May inspeksyon sa mga flood control projects sa nagkadiiyang dapit dinhi sa Subo ang taga-Independent Commission for Infrastructure kun ICI. Nasuta nila nga wa gituman sa DPWH Region 7 ang master plan sa pagbutang og mga river basin ug giingong mas gisiguro hinuon ang pagbutang og mga revetments. Si Luan Mayrundinas sa detalye. Dulan duha ka semana human ni landfall ang bagyong Tino dinhi sa Sugbo nga nisangpot sa halapad nga mga pagbaha sa nagkadiyang dapit sa lalawigan. Ang Independent Commission for Infrastructure kun ICI ni susi sa mga dapit nga nakasinati og grabing mga pagbaha human gitumbok ang mga flood control projects nga usa sa mga hinungdan. Gipanguluhan ang ICI team ni Special Advisor and Investigator Retired General Rodolfo Azurin Jr. Kauban niya sila si DPWH Undersecretary Arthur Besnar, Armed Forces of the Philippines General Ariel Kakulitan ug si Mayors for Good Governance Lead Convener ug Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Nipasabot si Magalong kung nganong lakip gihapon siya sa mga nisusi sa mga flood control projects nga ni-resign naman unta siya isip Special Advisor. I was asked by Secretary Vince Dizon to help DPWH. Kasi meron kaming pinirmahan na MOA with DPWH, Caritas Philippines as convener ng M4GG. Sa pag-abot sa ICI kagahapon sa buntag, una nilang gisusi ang flood control project sa Tabuk, Mandawi City nga nagusbat tungod sa kusog nga bulog sa tubig. Gihinabi nila ang mga opisyal sa DPWH 7, DPWH Cebu 6th Engineering District ug ang project engineer niini. Si Yusek Besnar ni padayag sa iyang kadismaya human na sayod gikan sa DPWH 7 kun nganong nakasinati og grabing pagbaha ang Mandawi City nga aduna man unta kini 27 ka mga flood control projects. Sunod nga gisusi sa ICI ang laing flood control project sa barangay Alang-Alang nga nagusbat usab. Human niini, girumbo sa grupo ang flood control project sa barangay Tamiao 2 sa lungsod sa Compostela, diin daghan ang nakalas atol sa bagyong Tino. Gani dayag sa dapit kung unsa kataas ang pagbaha nga nasinati sa mga nagusbat nga mga panimay, kabtangan, kahayupan ug naluka bisan ang mga dagkong punuan sa kahoy. Nakita usab ang hitsura sa flood control project sa dapit nga gilupig sa kusog nga bulog sa tubig. Dito sir, makita mo yung sobrang discretion na binigay. Sino ang pipili na sino magdidesisyon anong design, saan ilalagay. Nasa district level lang. Baka project engineer lang ang actually yung gumagawa lang ng Design po. Plano ang sa sobrang dami sir ng flood control projects. There's no way sir na monitor pa ng region o central office yung design mismo sir. Gisusi usab sa ICI ang nagusbat nga flood control project sa barangay Tamiao 1. Gikan sa Compostela, ang lungsod na usab sa Liloan ang gisusi sa ICI ug didto nakita ang di mahitsurang porma sa sapa. Gikuhaan sa taga-ICI og habig ang project engineer kun nganong dawa magtukma ang flood control project sa gisubay nga tubig sa sapa. Matud ni ICI Special Advisor Azurin, nasuta nila sa tanang mga flood control project sa Cebu nga ilang nasusi nga wa gipatuman sa DPWH ang master plan sa pagmuntar og mga river basin. Inay, mas giuna ang paghimo og mga revetments nga wa usab makapiog sa kusog nga bulog sa tubig. Siguro kung nangyari yon, mas sa tingin ko is cost effective pa dahil tinatanong ko kanina pag ibabangga mo yung ginawa nyo ng mga flood control dito versus yung ginawa nyo na sana na yung catch basin, saan kaya tayo naging nakatipid, naging mas maganda yung yung naging resulta. So doon sa ballpark na estimate ng ating regional director, aminado naman siya na mas nakatipid sana tayo kung inuna natin yung river basin. Sunod nga gisusi sa ICI ang flood control project sa Mananga River sa Dakbayan sa Talisay. Matud ni Azurin, ang gihimo nila kagahapon, ang physical investigation pa lang apan magpabilin sa Sugbo ang mga engineers nga maoy nilangkob sa validating team aron makahimo og lawom nga pakisusi sa gihimong flood control projects. Gipangutana nila ang taga DPWH kung may insurance ba
Ang mga nagusbat nga mga flood control projects kay gikinahanglan kining maayom-ayom sa labing daling panahon, ilabi na kay panahon na usab sa tingwan ug daghang bagyo. Tinatanong ko nga kanina kung kasama ba yung acts of God doon sa insurance. Otherwise, kung hindi kasama at hindi covered ng insurance, definitely ang magsho-shoulder ng repair is yung contractor. Gipasalig usab niyang mahuman ang investigasyon sa labing daling panahon. Usa lang kini sa mga flood control projects nga giimbestigahan na karon sa ICI kon Independent Commission for Infrastructure. Nanawagan sila ngadto sa publiko nga kun adunay mga flood control projects sa inyong dapit nga buot usab ninyong paimbestigahan, report lang kini ngadto sa ICI aron ila usab kining masusi. Uban ni Cleofer Lumayag ug Godfrey Rilien, Lou Admirondina, Balitang Bisdak.